Impas. Impas na eh. Dito ka, speakers no? Tabok. Kajapa nga, sigilingan.
man, di po ka mga anak. Muna, trainer. Sakit ang likod, sakit ang hawak. Basta bugha. Sakit. Terus, pamunda na sakit. Pagka pa. Ayun. Trainer man, trainer ang inahan. Kung paghihanan niya mong inahan, di. Manang-mana sa anak. Batod eh. Bugha ganing tugas nga nagbarog na eh. Hmm? Mabugha ganing tugas nga nagbarog sa una. Kaya mga anak, punuan ba? Barog? Sikan mo lang tugas sa una, pamughaon na nato. Dito ba? Pagsugnod ramang tugas sa una. Karon piti pabilinhon sa tugas. Na, padakop tag magbugha tag tuga. Sa una, ang siya magbarog ng tugas na. Pirahan. Kine, kani puruhan mo buak. Buak, oy, kay na may mong atsang insakto. Buak ko na, buak. Buak nga, ha? Buak! Apo gini asahan. Piksag. Buko, buak. Hindi siya po ni asahan. Idlok. Idlok, jama. Agay, ang tono dyan. Basag ni asahan eh. Bugha pa more. Oh, yeah. Sila ka nung sumingay, di na magkaya magkahoy kay kalisan na ba eh. Nakatatay pala ko. Silin na na. Taga-sulayan day kay di nalagay pa pangalan. Di na ang tatamamog ha. Buwang na. Baoga. Sibukaw niyo. Saon ba ni? Pamangita maka.
ko. Satu. Mangyom. Kahit. Wala na. Takiliron man. Ang taapis man. Nakambangkot. Yan. Wala na. Ha? Ang kasada niya ba? Piti tayo. Paano tanang mulay? Palapdan? Hindi na siyate ha. Nanda ko nga praktis. Isa ko po. Umog mo na kilid. Birahas pa na kilid. Hindi nga mahurot na yung bukaan. Hindi ko mamungka. Sa natin, bukaon mo na. Kung ganahan mo daw. Tapos doon ko kumanon. Ang kahit bukaunan ko. Ha? Sanay? Ako yung mong kahoy bukaunan ka ng kuan ba? Pinalit ko. Tinipak-tipak pero dagko. Dagko. Aw, kanay nga taha ipamukha ato. Kung kanay nga taha ipamukha ato imuhang bukhaon. Dali. Hait man. Hindi na. Oh? Hait na no? Oh. Di ingon atong ako ang awan na Imuha. silab. Wala silab. Tibag na. Wala silab to eh. Suk-suk matay ka ng gahe. Ikubos mo yun. Pero nakabukha kaya po siya ato. Bugha ni challenge. Grabe na te. Ah. Oo, para Maso si Kana ron ba? Ha? Makamaso si Kana. Dugay ra. Dugay ra yung masok.
ni ang among irong dakong tingog, si Bambam. Bam. Bam. Bam, bam. Kung garden, ano yung mga higala akong rong hapon na, oh. Oh. Pahuway sa pahuway. Aba kay kabam. Balay. Dito akong bulak, oh. Dili mo gawas. Mo ni ang palibot namo diri. Nairabiran. May mga lubi. Ang binugha. Ako mga binugha. Uga na ang uban. Karon mo niyo. Kung garden, napakoy kunahon. Oh, tambo ka kung garden na. Kung mga flowers. Ano ako mga bulak. Muna ni ang bagong arrange na mga bulak. Update sa mong kaluwa. Nahuman among coral. Okay. Thanks for watching.